Daghan og galamay ang primary suspect kun utok sa pagpatay sa Kidapawan radio broadcaster nga si Ed Dizon. Usa ka butang nga nakapahinay sa pagdagan sa kaso. Apan nagkasinabot kaganihang buntag ang mga opisyales sa Southern Mindanao nga ilang sulbaron ng kaso sa labing madaling panahon. Kahinumduman nga niadtong bulan sa Abril, ni pagawas og kamanduan ng Department of Justice nga tukur ng Special Investigation Team aron tutukan ang pagsulbad sa kaso ni Dizon. Gihatagan og gibugaton og gitutukan sa Presidential Task Force on Media Security sa panguna ni Undersecretary Paul Gutierrez ang pagsiguro nga masulbad ang kaso sa pagkamatay ni Dizon. Ngadtong may labayng semana nadakpan si Jonel Jane Andagket Putin alias Jonel Hirozaga ang gitudlong gunman sa pagpatay kang Dizon. Apan bisan pa man ining tanan, nagpabiling idla sa otoridad ang gitudlong mastermind sa pagpatay kang Dizon nga si Dante Encarnacion Tabosares o mas nailhan nga si Bong Encarnacion. Natin kasi may influensya si Encarnacion, meron siyang pera, meron siyang organisasyon na nagagamit niya upang kahit papano may influensyahan yung daloy ng investigasyon. Pero kagaya nga nung nasabi ko rin kanina during the formal meeting ng ating SIT, Ed Dizon, naniniwala ako na lahat ng ahensya na tutulungan ay malaki ang laban ng gobyerno sa pagbibigay ng hustisya kay Ed Dizon. Misamot kadako ang influensya tungod kay duna kini bag-ong foundation nga naghanyag og dakong interes sa mga kwarta nga gibubo sa iyang membro. Usa ka sistema nga halos parehas sa kontrobersyal nga kapa o Regine Money Scam kaniadto. Kani sumala ni Gutierrez, ana na sa ilang kamot ang listahan sa pipila ka miyembro sa broadcast industry sa Cotabato Province, South Cotabato, Davao del Sur nga karon gihimong coordinator sa Asmaday Foundation nga gipangunahan ni Encarnacion. Aduna sab kuno mga barangay kagawad, mga opisyal sa lungsod, sa naisgutang mga probensya nga miapil sa pagbuo kwarta, bugti sa dagkong interes sulod sa pipila lamang kasimana. Sa pinakaulahing nakalap sa PTFoMS, gisay sa ni Gutierrez. Ang lumalabas kasi itong yung sinasabing mastermind, si Mr. Encarnacion, ang influensya nito tumatago sa hindi lang dalawang region, region 11 at saka region 12. Bagkos na mamonitor po natin siya na kahit po sa Metro Manila at saka Visayas, nagre-recruit na rin po siya dito sa kanilang organisasyon at unfortunately or significantly, nakikita natin karamihan nire-recruit ng mga law enforcement, mga pulis. Sumala ni makilala Police Chief Lieutenant Colonel John Mirdel Kalinga na ningkamot na ang iyang buhatan nga madakpan ng suspect kung ana kini ubo sa iyang area of responsibility. Still continuously we will be validating na habang yun ang takuan sa iyang pagka-arresto sa iyang gagawin information. Sa meeting sa SIT Dizon kaganihang buntag, nagkahiusa ang Task Group Dizon nga lihokon, kuyog ang nagkadayang ahensya sama sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, Regional Prosecutors, National Bureau of Investigation ug uban pang mga ahensya nga hiusaw ng ilang lihok ug buguson ang kusog sa gobyerno aron madakpan si Encarnacion ug mataral kini sa korte. Nagkasinabot ang grupo nga ilang gamiton ang tanang kusog aron madakpan na si Encarnacion bisan pa man kuno dunay mga personalidad nga nagtago niini. Tungod kay mato ni Gutierrez, ang balaod walay gipili nga bisan kinsa ug andam kining muligis sa mga personalidad nga mobabag sa pagdakop kang Encarnacion. Edit Kaduayan Newsline Philippines. Stay safe!